At gibi. Biambi ako'y kuha di. So, wait. Oh no, suhat! Tara mong pan guys, oh. Muna yung pan ka ng Ivan cheese. So, init tayo siya. Welcome back or welcome to my channel. Hello everyone! Hello everybody! Hi mga kabaga! Welcome to my channel. So karon guys, nag-joyride me kay nagpalit sad mi og pan kay ulan-ulan, so lami ikaw og pan nga init. So mo nang among giuban sa Ivan kay gusto siya makakita og kuan gawa. So amo lang siyang giuban, so naaram mi diri sa kyanan guys. Aya. Kay akong bana ning naog na siya kay nagpalit na siya og pan nga init. Namang ko'y pan diri nga init nga lami. Right Ivan? You want bread Ivan? Ha? See, dili siya mubutang sa among car set. Dili siya pabutang diha. Gusto na siya manaog, oh. So muna guys, muna yung mga kahimtang diri sa mga sa iligan guys. Nga, traffic gapon siya. Traffic gapon kayo siya karon. So, muna siya. Ayan, Ivan. Ang lipstick di akong gigamit guys, oh. Mao din ni ang katong sale sa Caroline. Mo ni ang katong sale sa Caroline guys nga tag 38 nag-sale ang Caroline ug ang Maybelline. So diri sa Pure Gold nag-sale. Mo among giadto, so nakapalit ko og puro lipstick lang akong naabtan. Oh, lipstick ra jud tanan. Ang akong naabtan na lang kay katong March 1 nag-sale sila ato, but wala mi kaapas akong sister-in-law ato, so wala mi kapalit ato nga time. Kay nag-sold out dayon siya tungod sa kadaghan jung na malit ato nga time. Dayon pagka March 3 nag-sell ang Watson Robinson diri sa Iligan og Watson diri nga gamay dool sa among simbahan. Nag-sell siya pero wa na po ko kapalit kay kuan daghan kayo taas kay siyang pila. So mo na nga next time ko mag-sell day dapat mag-Shopee na lang ta, mag-add to cart na lang talaga para for sure nga makapalit yun ta. So ako kay wala na ko kapalit mo ni akong gamit nga lipstick guys. So far nindot kayo ang lipstick sa Everbelina guys. Matte pud siya, matte, then nindot siya humot. Okay ra gap humutan ko niya. So nindot siya. So ang price jud niya guys is 199. So nag-sell siya is kuan na lang siya, nag-sell siya og 38 pesos na lang. So dako kay ka dapat og discount, pero sad to say kay gamay ra kay ang kanang nag-sale diri sa mong lugar kay wala nag-sale ang Gaisano Mall. So last sale ang among nakuanan kay katong kuan ang Robinson Mall ra og ang Watson na mo. Duha ra mo koy Watson diri sa Iligan. So marag mo nang gidumog siya sa mga tawo kay gamay ra man duha ra man kabuk ang nag-sell. So mo na nadugay-dugay jud mi karon guys kay napa mi sa gawas nagtagat pa mi sa kumbana nga nagpalit siya pan. Nasa Ivan o nagkiat na. Hi Ivan! Say hi to everyone Ivan. Hi everyone! Hi guys! Hi mga kabaga! Hi mga kabaga! Kisses so hi! Lingaw kayo siya. Amo siyang gigawas. Amo siyang gilaag kay wala pa sila gawas-gawas ni kisses. Oh, tara kita siya mga horse. Yeah, horse. Mommy, horse. Ivan, look, Ivan. Horse. Oh, dahil naging horse. Horse. Dahil naging horse. Oh, Ivan, what is that, Ivan? Horse. Horse? Hello, horse. Horse. So, muna guys, so ato po sigurong tagag time atong mga anak nga ato po sila igawas kay basin pandemic pwede man nato siya itutuyok ra diri syudad ato rang ipakita sila unsay hayag kay always man gud silang cases sa Ivan nara siya sa kwarto. So mauna nga malipay kay sila amo sila igawas nga makakita sa saya kontra kiat na kayo. Oy kiat na. Okay at na kayo. Hi, say hi to everyone baby boy. So nalisang na siya nakiat na siya ngayon. Kaya ang gusto ni Ivan guys, gusto magsigaw-gawas. No. Gusto siya magawas-gawas sa gawas, maglakaw-lakaw siya, mo sumuna yang gusto. So amo siya ituyo karon og kadali. So ako ipakita sa inyo ang gawas guys. So mo na ang gawas guys, mo na lang na siya ang kuan, medyo di kami traffic pero di kay siya makita guys tungod kay ulan siya, nag-ulan. Unang among gigaw si Ivan kay nag-ulan sila. Muna siya. Nay mga sikat namin diri sa may Mercury Palao. Una na kung bana nagbitbit nagpan nagpuyos nagdagampan. Nagpuyos. Nagklap na si Ivan kay eat na daw siya. So
Let's see. Open! Nana kong husband, nagdala siya pan. Wait lang. Dito sa katay. Init at de. Ah. Ngay sa di. Oh, nangayon na sa iba no. So mga on pan guys, kay init pa kayo ang pan. Wait lang kay gisprayan pa ni di ang kuan. Pan. Ang pan. Ang pan gisprayan para di ka kaon. Wait. Oh, get one. Oh, sige, oh, get one. Kana wala cheese. Dali, get one. Hot na di. Oh. Oh, see? Oh, what? Oh, hot. Oh, loko uy. Ayaw, di. Hot. Oh, give me. Biambi, ako'y kuha di. Oh. Ay, kana wala pan. So, wait. Oh no, suhat. Ah! Bakit mo niya? Tara mong pan guys, oh. Muna yung pan nga ng Ivan cheese. So, init kayo siya. Wag mong luto amin anak eh. Ito kami. Cheese. Kana wala cheese. So, init kayo siya guys. Bago siyang luto. Dayon sa Ivan, ikatagad. Wait lang, blow sa nimi. Blue. Okay, help si me, blue. Oh, blue. Oh, nawada. Tanawa, oh, di katagad. Oh, Nakasulod na sir lago. oh, wait lang, anak, kay hot pa. Oh, di siya katagad. Oh, nara. Oh. I-blow sa nimi. Oh, tanawa guys. Oh, di katagad, oh. That was mine. Gusto na, paano sa Ivan, no? Kisses. Wait lang, lagi. Kaon sa. Dili man ganang kisses kung may cheese, so wala cheese iya, ha? Hindi mo kaon na pandesal? Yeah. How about you, baby boy? Oh. Ang apurado, nagkapasok-pasok ko to, sa init yung pan. May makailang pan diri guys. Mga na siya mo paltanan namin diri sa syudad jud kay. Nadiri ana maligag pan nga masam pagkalamia then dahil siya nga siya cheese Pero init ka nagkapasok-pasok ko. Ali magtagad sa Ivan. Grabe sa Ivan, magtagad. La, subang sa Ivan. Mukbang sa Ivan og pan. Kapit na mo ako kamuduga. Si Ivan, di magkuan. Di magtagal, basta na ipagkaon. Nagsigig. Oh. Thank you. Kabot sa akong anak, Buti nga sa Ivan, guys, kaya 1 year pagali siya. Unsa niya yung makaon niya, dyan kumungitan. Yummy? Ako yummy lagi, uwe. Yummy, Ivan? Sa igo, rin yung cellphone, dako mo kayo. Na yummy lagi, Naran cheese, guys, oh. Ano to, magkita ba niyo, oh? Diba, na cheese. Daga nga siya cheese. So, lamig ka siya nga pan. Then, init siya, then medyo, may paing siya gamay. Nagkusog na siya ng ulam. Nagkulam na sad. Nagkusog na siya ng ulam. The wiper on the bus goes. Nagtagad mi sa bana sa kong sister Uno kay nagna siya sa Mercury Drugs, nagpalit siyang tambal. So mo siyang gitagad. Ulan na sad siya. Kusog-kusog ng ulam. Ganina kusog ang ulam. Kaya nag-ulan na sad. Nagnaog naman niya ulanan. Agoy lipay kayo. Masit. Pagkaon namin. So nana akong kuan, ison sa akong kuan guys, sister-in-law. So, nana ang bana sa akong sister-in-law, so manguli nami. Pag hinahinay nami og uli kay nag-ulan na. Nikusog ng ulan kay marag bagyo man karon. So larga nami, paupuoli nami. So mura na lingaw na kay sa Ivan, mura na siya gilaglaag. Mura siyang gisuroy-suroy guys kay para malingaw siya, makakita siyang mga truck. Oh, tala. Oh, jeep Ivan. Oh, wait lang. Wait lang, oh. Oh, horse. So, ami diri karon sa horse. Palao Market, Iligan City. So nanasan mi diri nagstay na sad mi nagpaabot na sad mi. Nami bag-ong kuan guys, oh. Mao na siya among bag-o na sa gawas, oh. Ipakita sa inyo ha kana, mo na imong bag-ong market nga gibuhat. So gibutangan pa siya mga Jollibee da, gibutangan pa siya harang kay Jollibee gasol. Ay gasol. Abi mo na ko si Jollibee to si gasol di ay. Uy, si kuan si sino nang gasol na din? Petronas. Price gas. Si Price gas di ang gibutang dito si Jollibee tanaw. Kay mara magpug si Jollibee good na o tanaw. O di lang siya makita kay tungod sa kaulan. Abli na ko gaming bintana. Ikaw sa dibi, kadjut lang. Muna akong giingon guys nga si Jollibee kana si Price gas di ay siya. So muna ang market nga gibuhat karon namo sa amo kana siya Muna dako siya nga merkado. Muna siya dako na siya nga merkado pag mahuman na siya dako ang merkado diri sa Iligan kay kuan kanang gipadak-an sa mayor
So ang una na human ang pure gold. So na may pure gold diri. So mo nandito ko nakapalit tong kaning lipstick na akong gigamit nga Maybelline. O Curline ha ako nakapalit sa pure gold. Sa iba no nagkiyat nang nakakaugpan, na energetic na nakakaugpan. Oy unsa naman akong panahog naman eh. O na rin ang pan guys, so dagko kayo. Tagpila gali nindi? Tagpila lang pan size? Ang cheese bread size. O size ni siya cheese bread o narang cheese sa iyong lubot guys o. O di ba dagko kani siya din init kaayo lami kay sa tanan kaunon basta inaro ulan diretso mo palit asa ni nga bakery gani di. Mot ni mot sa na ko. Unsa nga bakery basta diri ra ni siya sa Palao Market or kubalo unsa ni bakery ha uy kay siya ma ako ba na tingnaog kami na ra mi sakyan na basta mamalik ni ani. Lami ako sa sago yung ukuan. Kape. Kape. Lami isog nga kape ya. Papamili ng kape. Papamili diri pag kali. Siton ay ba siton? Si ata po din eh. Naman lang, lami kayo. Lami kayo nga pan. Sa una, tag 5 rin ni Karo. Nagmahal na, nag-size na. So guys, mauli nami, padulong nami pauli guys. Unya na po guys, mabalik ko niya. Pauli nami. A few moments later. So hi guys, I'm back. So, nanami sa balay guys. Nakailis na ko kay nabasa mi. Ayan, namali na ko. O, diba, namali na ko so nag-ilis na ko. So, PBI ba? Namulingit. Nag-conjug ice cream bullet kisses. Si Ivan, nag-on sa kong makeup brush. Do not eat na to, Ivan. So, muna na guys. Muna to atong ganap guys. So, muna, dili na ako end ang atong vlog guys. So, guys, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng new videos. Kaya guys, thank you so much and bye for now mga kabaga. See you on my next vlog. So muna guys, thank you so much and God bless you all. Bye mga kabaga. See you on my next vlog. Bye-bye!